Lubat na ko noon. Ay. Hindi na nagkang viewers. Na, may lima nagtambay, nagpabilin. Busog man ko magkanon. Di na ka magkanon? Magahiyay sa ka dito kay atubang nga sa diba kay magahiyay ko. Magahiyay ko eh. Wala ko ikasulod Ano ba? kay viewers good? News sa? Shout out diha. Shout out sa diha. Ay, sa okay, wala ko isuluban yung ma. Paksajang. Abig sajang din. Tagaytaan eh. Kay Jote Kaugma. Ganina, Jote sad. Jote sad. Pero ay sildo-sildo. Nakanon ra. Pagyaw-yaw niya ba? Kan, Kasi nagtanaw niya. nakanon na kay Jajang yun. Yaw-yaw niya. Handa ka niya. Saan pagkaibaw nga na viewers? Ma, mapili, kita pili. Wa pa man? Ha? Wa pa. Awat wala eh. Wala. Awat to ko sa nasib, baka to. Ang, Live ko niya. ay wala. Ito nasib. Amot, nakuhan ka? Ito nasib. Ay, Ano tulo ka viewers ah. ha? Ito ko viewers. Wala. Wala, nasib, baka to. Oo, nasib. Charge na ako. Ay, asok. Ipasag-usag mo ng kuha nila ba? Ha? Delete na ako. Ang Yung kuha niya. bank account? Oh. Ata. Sam taong kay. Hiligag delete ni mo eh. Lagi na ako kuha. Dito, delete.
Na. Anyong hasiyo. Natupat ka viewer oh. Duha din ikat upat. Anyong hasiyo. Kuha ko sa. Ha? Kuha ko sa kanina. Bago nga live. Bago nga live. Bago? No. Hindi rin, yung kuha ko kanina. Ito bago sa ng cellphone na. Pao nga. Ha? Ay pao nga. Hindi na ganarin kuha. Ay pao nga at Yung grabe mo? 20 minutes? 54 kuha na? 56,000. Ano yung orange ba? Tamis yung orange. Yung sa'y kanggok sa tamis. Mut? Hindi mut na ba? Tara? Tarayo? Tara? Tamis no? Sus! Natargetan jod kanos Karon pa akong kanisod ng tiyak ko eh. Ganiha lang ko halos mag 2 hours kong ga-live ganiha. Mo pagsuod ni mo. Kadugay ba nakasulod eh. Nag-live po ganiha kung nakamanga na ba ang tanan niya. Naabtan ko sa lobat. Mude, ang tiyak pala bayad pahilot ni mo. Ang pa-massage ba? Anak ba? Kung full body ba? Full body yung massage. Libre ba? Libre ba ang tiyak? Wala na libre rin. Wala na libre ba? Mga hindi ang tiyak ko kay 300 per hour. So, makaya kuan kanang full body niya 30 minutes lang ba? So 150 or 30 minutes man no. So mga tantiyak mahal na bugas oy. Mga tantiyak ko no. So, nahot namon kuan natoy ganiha kuan atay niya. Nay kanang unsay to lang atong usa katong kana ba nang agianan sa hugaw sa babo no? Bulaklak? O syai no, syai no. Oh. So nahot na ang syai niya na atay dayon mga tiil oh tiil sa baboy nya mo siya gamot giunsan siya pagluto mag marinated ba Kapuan na yung chance ko. mahal na bugas oy pwede ra Ano mag-ganyan ka? maikog sa tanang pwede ra Ano mag-ganyan sukar? tamis manggod sa oh May nakadag brown sa niya ba? pang cholesterol sakit lagi akong tangkugon te ganiha ko sige kuan ni usap-usap ba ni sakit no tangkugo din hiyo sakit man kay noon kuan ante unsa kanang pwede na to bartera na tong kuan bartera na tong hilot unsa may pa barter nimo diha sig na kay ganahan ipa aside sa kuan ante aside sa toothpaste Sudyo. sudyo na may sudyo na sudyo shoutout ako si Kuan Deno si Uncle Tuta sad kumusta ko ni Kuan ng tiyak ni Uncle Tuta ng tiyak na high blood na ka wala anti eh ganihan niya kay Joti may ganihan niya na mental mi ba niya sakit yung taguho kay sige hangad ba ka na mabag na sa stiff neck
Sakit na kaya akong Kasuy sakit kung na bawal ko. body massage. Di ko ka. Sakitan mo ko. Body massage? Oh, wala. Sige, sakit mo. Depende lang siguro. Sakit, Lotion og sabon kanang makaputi sa kigol. sakit mo kung akong ikuan. Itong massage ako. Sakitan ko. Ano ba? Unsa nga lotion ante? Unsa nga lotion? Katong sa last April may pa ko nga lotion kan katong Vaseline gani nga lotion. Daiso. Baboy. Sa ilong ta. Ha? Sa ilong. Pila. Policy kilam di size 6990. Kung siyo kuan. Kayo siyo. Kung kabot siyo nun siyo. Magabot siya na. Abot. Hmm? Abot. Kung? Abot. Ay, wala din. Halos mga 300 siguro. Hmm? Tapos masupok ka ba? Oh. Ito niya. Tayo yung tulad oras. Trabaho. Take kuan. Lotion. Ante, unsa nga lotion ante? Kanang, unsa pangan sa lotion di ay ante? Unsa man makaputi. Halo. Uy, yung nagibang kuan bugat to ba kay ka? Ha? Ugat kay ka. Unsa nga lotion ante niya? Nakoy. Katong lotion yung gano nga. Nasilo kanang kauban natin nagamit din siya lotion sa una kuan. Sa to? Ito eh. Gluta? Gluta tayo no? Gluta tayo nga lotion. Diyan yung kupang. Nasa kupang mahal man. Di siya option. Siya to. Mahal pa to. Katom ka putis katong kigol. Ito, puti ka na yun. Nagpahay doon, puti. Mulak lang puti. Bisag unsa kanang humot og gatas ba? Humot og gatas unsa? Nakoy lotion ante nani ba kanang Vaseline ba? Mom nilang ko ni April zat nani Vaseline. Para sa dry skin gani. Uy, tabo na tong Vaseline kay kabilang sponsor tag ko na ni. Kani ante ba? Kana lang ba tuhon oy. Mananaw ko ante niya. Sakay na ko kay nagkuan man ko niya akong box ba niya so pohon basig mapadala na ko ba. So isuot na ko sa box pohon. Nya unsa pa ko ano lotion so toothpaste pod no. Sujo di ka mga sujo. 안녕하세요 동옥씨 저 어미가 잠깐만요 이거 아니? 네? 미니족 먹었어요. 이거 동학씨 족발 봐? Chukpal. 족발 되죠? 그 다음에 소맥이요 소맥 이 맥주가 필고디랑 차미술 salamat dan ayo sa salamat ante kay wala pa ba. Shoutout tong sabihin ka viewers ba so shoutout na ko akong kuno so namna yung kauban din nga taga dinhi ba ni tan-aw man ni siya comment oh. So shoutout ko ba pag hi ni ko no. 안녕하세요, 동욱씨. 감사합니다 동욱씨. Bayas ako kay magtuwas kog hilot. Asam di ka baka sa wala ka bakayan natin nakaglaying kuan. Wala ka sa bakayan naghilot. Busog naman ko. Sige, salamat ante sa pagtambay. Tapos niya ako. Mura magkuhan. Ano na? Mura granate oh. Sige nga, granada ba? Ganada? Granada. Sige, Granada? tawag sa inyo. Granada. Granada? Oh. Let's ito ganati. Oh. Ganada. Mura, masay tawag na dire? Sa isa, kuhan? Hukay lana sa ko yan. Kung sa Hukay English. lana. Sa English, kinang kuhan. Hukay lagi na kayo. Kanang ganada lagi? Unsa man as? Dami, kuhan ba na? Wa pa ko soy katilaw ka na din eh.
Sa kuya nga kuan. Sa Pinas tilaw na. Gi kana yung mismong putas nga kuan yun biskoy kaon na kasuway jud kaon na lami siya. Lami. Oh, lami. Pwede hiwo ko suway sa ila din. Sa patay mo ang Diyos. Sa Diyos ko sa Diyos. Sa mga to nakasuway ko patupong putas man. Limon. Kanagway. Why niya gi oy nam siya gi mix. Limon. Limon ba? Di kanang botelyo sa man. Mix-mix nga pa na yun. Modo gel soke. Mo gina sukosok no? Sok. Pag kuhan na gano'n, mix-mix. Ito nakasway kan kuhan ka ng chocobam na ilim nun sa una. Chocobam? Kasuway ko chocobam mo. Patilaw ko chocobam. Grabe ito sa to. Dagalang mix to eh. Dagalo kay mga kuhan na. Kasway kuhan na. Grabe ligid na kuhan na. Dali kang kabog. Chocobam? Mix ba? Unsa kay maya ni dili pakita nga sa channel or nang dili focus may ba no? Kay warningan sa matong last bag warningan nag-warning ba kay Kuhan siguro. Sa channel siguro. nabusog man kay. Grabe na ito ko no? So pag 2 weeks na, last week pa. so pag mansusok. Ano, okay to kay Sabado man. Sabado pa to. Kay pag humasusok naka-duty ta Sabado pag Domingo ba to nagdagat ta, dagat ko. Nakato nya pag after na ato nga week mo na to. Straight na. So halos di tibok October jud. No? Halos kada week ina non-stop ta ba? Non-stop ta? Tibok October jud. Yung buntag, hindi ko kabangon nun. Ni ano pa na eh. Nya, may tato ka ng kwando nya napabay mo silent pabitag makauti bitag pang gabi biad ba? Sa matong amo na katong kaming amo, das G's namin naabot. Katusang nagputol ta, di ba? October to, di ba? This month to, di ba? Ito nagphoto. Das G's na human ato, di ba? Oo. Uy, duha na lang viewer na to. Nawala man ang duha. Ang sagay. Comments tabat siya. Ano sa siya? Masaya lang. I-translate ka. Kaon daw lami kaon daw lami kaon ba? Kitang duha kong banta. Ako din ikaw niya. Kaon daw lami ba? Katong nagkuhan mo, katong nagdugan mo ba? Niya? Oo. Sa nagkita mo sa bus ba? Sa paggawas na? Di nga naman siya nagkuhan, pagkaon niya. Asa? Di sa kuhan. Ada sa ubos? Oo. Oo. Amo yung kaon. Oo. Ano rin magkanong? Kung saan man pagkaon? Kanon o kankuan lang? Di mo nagdilata to. So pa doon pa sa yung balay? Or pabalik pas balay? Dito siya. Dito siya dito. Yung idungan mo eh. Asa dito sa? Diya, sa ubos. Sa kuhan. Sa Justin Ay, Banda. kanang padung na uli. Oh, doon na uli. Ay, pa uli na. Katong ningon kang nagdungan na yun. Nasabay mo hapit. Oh, nya dugay mo ko nakasaka kay. Mm. Na ko ikuan na. Ano, nakitaan mo siya? Oh, ano dito siya. Na pagbalik kita ko na gidang kan. Kan ko bago sa to ko. Ano palit? Oh, di sila magluto no. Hindi. Kanang labi nagang solo-solo lang. Sama na, siya usa. Pamunta na ganyan, kibaw ba ka ng luto? Di mo siguro. Doon na ko, di. Yun. Kasi ka, di mo kibaw, hilib, di mo kibaw kibaw mong luto. Di na ko di na ko mamukuha. Kasi kaya magsalig kami nagkuhan ko, mga luto daan ha. Di ba? Makoy katawag ko to. Dugay kong saka, kit ano ko. Balik kuan dito biyayang kuan. Dito, sa dapit mo. Ano siya dam kuan? Ay, kuan niya. Hapon katong dugay mo siguro na uli ato. Katutong ko isang sa amo? Oo. Mo lagi to Sa Islam siguro mo to. Itong sa bangko? Oo, katong sa barko. Barko? Oo, katong sa barko. Oo. Kuno ko po. Dito yung mukha, di sila magluto.
Di lagi gamang luto. Tabi na. Ang siguro na isa na stock dito mga pansyan na siguro. Nani, mo ni stock mo po. Siguro mga dilata. Dilata ba? Kung ano yung mga labas, na. Wala na. Yan ang stock mga labas. Mukha man to na, po kanina mga dinilian lang ako ba? Kanang kon i-oven na siguro. Nana, Oh, nito lang ba? Mm. Nito lang. Ilhan naman yung lawas, dako sa kuan. May mukhaon. May isang kaon. Lumis sa sulagma. Payat na di kayo kuan. May gamay kay kaon. Kamay kay kinanan. Bakla sa ganina, wa mo kaon, di ba? Samot, wa man yun to. Utosan na. Pupaim na ay. Kan mag-inom ba sa? Gabi mo inom sa? Mm. Ay po. Usay madalim siya mahubog sa. Usay dugay siya mahubog. Usay po dali mahubog. Ito magananan ng nawang ba? Mm. May lang mahubog na. Kaya ito ni palit ang impe. Ang galing, ibayan. Ha? Ah, oo, kato. Oh, kato. Lisod kada to kay. Oh, katong pag-birthday to nako no? Buti ito mo? Dili ay? Ay dili kato itong nanguan siya katong nag-medical ta, no? Nag-medical ta nya. Nanguan siya nga magkuan, medical din human kaon. Hubugnan ko. Yung tawang Ito lagi nanawag lagi lang Kim, no? Tinawag Padiliver lagi. ko yung taxi. Yung padili. Ako ang iko gato, padilibe ko na eh. Nya, hangyo na bagid niya? Mm. Ah, kuyawan. Usam to niya. Alkansi, kung saan ay deliver, taxi, bayad. Kuyawan. Magaling ko nga. Ako ano ba itong kuhan? Ako nagawa na to, pangan. Yung panganakawan na to? Oh! Magaling, nihatag siya. Pagka lunes ito. Ano sa ikan ni bayad to? Oh! Ay bayaran ikan ni bayad to day. Mm. Nihatag, magaling, nihatag siya cash. Kalunes, nihatag siya 30. So ito yung nihatag. Pupila may nagasto ato. Pinabayaran mo ato. Tulom to no? Tulo duha. Duha. Duha? Duha. At 30 yung gihatag? Mm. Bali Yung na katulong sim, siguro, 15. Basta, sakto-sakto. Ang usa. Oh, sakto kay- ra. Dalas, kuhan, bayad sa... B, sa taxi. Sakto ra. No, sa tayo ng ka-viewers, shout out sa itong 6 viewers. Wala ko mag-expect at tawad. Kay sig kalimtan na, no? Kay labi na hubog. So, Blessed Sunday sa tanan. Good luck sa mga nanagan. Sa mga nanagan sa at diha sa mga Sa mga lumayad. so, good luck ugma. Impas at ang malita. Kelas labo ni kibaw nga duty Domingo. Wala. Ano kibaw? Sapot-saputan kita na gani ugma. Di ingon gi ko na ugma nga ngano wala mo chat ba nga ingon na akong tubagon ang akuan. Pag uli na to wala na. Dito ta pag abot balay nakatuog ta. Nakatuog ta nya. Pag alas city lakaw tag kanaro then itong pagpanaw niya dito ta sa gawas na. Kung manguanan ako siya, mako na tubagon ana. So di ra gani ha, sagdo na ko na. Bilis to siya ni message na ko sa kataltok niya. Karon na ako na ko. Ano Di sa ko message tigtanaw. niya? Ano sa message niya? Call me. Ano ka English? Oh. Ay, English ah. So, Ah, ay, tawag kuan ka nang di masabtan sa imo masabtan man sa kanimo. ay, wow na. Di wala nagkakaano sa labo. Nabasta ba siya? Nabasta ba siya? Tabad paling-paling nga ba ng sahay? Di mo masabtan. Nya. Usay sige reklamo niya, usay pod. Ambot. Di na masabtan. Di na makuhan. Wala na din kawan. Sakit yun ng kugo na ko. Ganina na. Katulog ganing
Katong din isa gawas nga side ba? Oo. Di mo lang Tumuya makayo ko dili down ba? Katong sa sod, okay to siya medyo pa ako gamay sakto na to. Ang sa pa siya may paana biya. Ako ana ba niya? Mas na matagbo ana lagi kay suda ya. Madok yung kumukuan kayo mo iswa ba piita ni. Hmm. Actually sa dugay ito ni apil pagid si Labo si kuan niya. Okay naman to kita katong duha. Kaya nga. to. Kung kuan Di pa pa siya dyan sa sa ako ikan ko. Kato yung gikan wa ba ya? Di man maklaro ko. Di itom na ko. Di Klaro. man makita. Abtong Di, nito magla- nito na ba to niya. Si ko man wala naman okay naman niya. Di makuha nila kung No. na sila sa ubos. Sa boss medyo oh. maklaro gito kung kita na tungod listo Oo. man kay klaro hungkod kay labi na medyo di man maklaro gud. Dili. Nga lang ngayon man siya ay. Wala, ribs ko lang yan eh, ribs. Manok. Ay, di ko. Tamis man. Tan ako, may tamis. Ang tamis. Ang yam may lamig. Cheese mo? Yes, cheese eh. Yang may lamig sa. Katod ako sa yung guwang, wa man din sa. Katong baboy ba sa? Katong anli ba sa nga. Pero hid lang ko ba sa katong eh. Kanang diha sa may hanaro, dili ka na. Refill? Asa na? Muan refill man to. Ay, kanang samuan nga kuan. Katong magian na to? Oh. Baboy na? Ang katong sa kon muan refill man to. Asa? Katong sa yunggwang. Amo na pili nga na to? Mm. Okay ba to man? Muan refill. Basi parehas to diha. Ba, nalkuan eh, kung di ba kanang agyan na to, kanang Lagi. may mag-inom nga. Oh, kanang open lagi, kanang daghang kita manginom sad. Mangaon. Mm. Mo na pili day. Muan refill man to. Kato mo na pili to sa yungwa. Oh, muan refill. Oh, boss nga nato sa yungwa man. Oh, muan refill. Wala pa to sa yungwa nga kuan panahon nga Di ba, muan refill na diha? pasukatan na sad. Ang muan refill ang kuan. O pag wag sa mutan og mais ang sika na. Kabantay ko sa Yungwa iba, sa muan na. refill man to. Papakayo kay kuan sa yungwa sa on. Pero ambot lang kakatong na kuan mo ran magnawa na sad. Asa? Sa yungwa? Oo, ran katong dito ko na usab naman sad. Pamamaw gyapon no restaurant di na. Lahi. Ambot lang ka kay mo ra magdawa ang kuan. Ano ba? Basi na logi. Basin, nuna na ko ba? Kay ato bi ako mag atangan na ni Arlene sa Atbang Daiso. Adto matangan. Oo. Oh. Pero dito ni adto ko, manas Arlene adto lang Atbang sa Daiso. Ano sa bong daiso man? Kay dito lang sa kan dili kayo kuan. Ah, magian ka? Oo, Ah, bali, magianan. kagi pick up dito dito? sa pick up dito sa Hanaro Pikas. Patapik ka sa naro, kat sa may terminal. Kaya og ani diri daghan mo sakyanan. Sayon kuan. O dagan. Tama ko. Adi pa sa dito kay gikan sa ilaha ba? Oh, gikas Diba ato na. lang moagi, di ba? Kung ato lang moagi Uchigok, no? Uchigok din pahangaran, no? Sus, ang plano, nawa man ang plano naman ni Peter. Atong ato na sa yung ginawa man hinoon. Nato gi chat Arlene no. Ay ganina di sa Sama. manto dai. Ansa man? Asa man? Asa sila mantuan? Ganina dai. Kuan nindot. Asa daw? Ganina mo sila nga ito. Domingo. Ah, ganyan sila ng lakaw? This is red chocolate. This oh, there's red chocolate. Yeah, not new oak. Lots of fruit. It's complex, but not smoky. Something easy to drink. Okay. Really good price. Kani yang ginisage. It's really difficult to find something better outside here. John Tisan? May question. John Tisan? John? Asa Yung mo? screenshot lang niya ba? Ano? Sino gusto maka-experience dito? Ah, Dijong? Dijong. Sa Dijong. John Tisan. Sa next week, Saturday. Next week man! Di, kuan na, gi-screenshot lang niya ba? Ah. Sa post na niya, kuan. Gi-send niya. Karon sila mga to.
Tiyang- Yan, saan taman ni pag-join na nga. Ganina siya, ganina. Inani nga permitang ko ano Ano siya? Ato tanin niyo ba? Wala Ikay ganyan. kuyog mo. Saan? Banji, duha ka sakyanan daw. Saan man ito pag lugar taon ay. Ay, mga dos, bawa mo na. Ay, sayang, yung kauban. Yan. Yan. Gracious. Ganyan, may church eh. Wala dito katawag sa babae dahil mo sa ikuan. Ang Sildo ba? hinabot ka gabi, manaw ko sa amo, was diingon ka nga, ugma na lang, karon lang. Tawagan tanaw gabi eh. Abim na ko kuan. Ingon man ka nga, ugma lang ah. Tawagan na tanaw gabi. Abim na ko adto tagod sa atong factory. Oh, kalimutan din no nga dito lahing kuan. Ay, yung mong gingon, Yugi, dito sa pato yung kuan. Huwag mo siya mga dito, tapos pikas dito. Ganito na dugay. Dugay to siya kay, nagatupat siya sa diretsa dito. Mm. Punta, nagpagbalik niya, naglakaw siya ba to? Oo. Matong nadugay. Wala din siya mukha na. Mukha na to. Nga. Wala siya mangon na atugod nga, dito ta dito, dayon. Mm. Basta mo yung baka siya, ano, Ang- kamoy da sa kita dito, di ba? I-sit up lang niya daan dito ba, sa pakto, isanayon ba niya? Mm. Kita na mo daan dito. Di ba? Mm. Huwag mo siya, huwag mo siya. Domingo munta. O may kuan. Mm. Bagay, hadlock siguro sila. O lisensya ko. Niya adyo big highway. Ay ba? Di ba? Ay, kailang kasada ba? Ano on? Basin sa'yo. Mm. Sa'yo ka naman, pitohon o kanilang? Lutoon. Kaya, daghanag kuan. Ikaw na naglangaw sa dito. Di eh? Di ba ito ang buwan? Hmm? Paprito. May langaw Ito ba? doon. Paprito ba? Paprito. Yee! Di na busog na ko ata. Ay, wala kang busog. Wala pa. Okay naman, lamay masarap. Ay, nahot na itong ko na Sunday. Unang narot, no? Mm. Di, dali mo ka busog ni God. Kana, dali mo. Di, punog ka. So, gagago. Tumbok. Taglayang salida, be. Tapos, 22. English ta, English. Ay! Dark Knight, Batman. At ngayon, magkakaroon po tayo ng pagkakataon para kumustahin siya at makausap. Pero bago yan, subscribe muna kay Paming Channel at kay Crispin Bubbles Channel. Family area, diba, for where the detainees are still. Ginagamit ko pang pang leg exercises. Step-ups lang ako na ganyan. Ganyan lang. Kaya, ganyan. I do, how many a day para sa legs. Tapos kailangan mag-exercise pa rin, no? Yeah, kasi without they give us exercise time naman. But minsan you have to have your own. Tapos dito lang minsan sa pag dito pa rin mag-push up. Kaya na lang, just tapos pinapayagan ka sa labas para mabisa-bisa. Every other last year. Depende sa how ano the weather is. From the weather is. Grabe sa tuwa, no? Not daily, several times a week. Kuan mo na sa, kuan sa Batang Quiapo. Pero tinuod gid nga, priso siya. Artista mo na. Pinaliso siya. Exclusive interview sa buhay sila ni Ricardo Siquida, Batang Quiapo. Tinuod siya nga na priso dahil. Ang mga komento.
sa tingin ko, inusilti si Mr. Ricardo Supina na damay lang. I believe makakalaya po. Ano may kaso niya de? Ano? Si kaso niya? Pero, makashooting pagyapon no? Grabe na to, ano? Pinyalis mo? Ha? Pinyalis mo? Oh! Bisag kinariso ka ba? Hindi, depende. Basig suit ka na lang shooting. Suit presuhan, ginatinod. Di, namin siya skuan, gawas. Yeah. Sa Batangga po. Kuhan mo siya, kanang drug lord din siya dito. Yung anong... Yung anong... Pwede man siya makapindog shooting. Drug lord man siya sa Batangga po. Walang Chinese siya ba? Chinese nga kuhan. Chinese ko na siya. Oh, Chinese nga drug Chinese lord drug siya. lord? Oh. Nya, sama niya. Hot doon. Hot doon, tana. Ha? Guys, kasama na natin si Sir Ricardo Cepeda. Ricardo, kamusta na? Lalo matagal na rin. Almost 3 weeks na. 3 weeks na. Kamusta naman ang buhay sa loob ng kulungan? Mali na time lang eh. Parang hindi mo naisipin yung what's happening tomorrow, anong mangyayari hanggang parang one day at a time lang. Dito rin yung cell mo, bale? Yeah, this is good for me. Saka, ito mahirap na kasama kayo mga nag-iisa. It's really hard in there. It's really hard in there. It's dikit-dikit eh. Kailangan if they move, they have dapat malaking pasensya because you really bump into each other. Papalit na position naman. Papalit sila ng position. Bakit nagpapalit ang position? Parang yun yung mas but they have to maintain a position so that nakikita sila ng mga guards that wala silang ginagawa something illegal or what. Pero marami kayo. Yeah, yung total namin. Sa 52 May, Ay, scam jay. Ikuan siya nga scammer. Ha? Ikuan siya nga scammer. Scammer ko na siya? Oh, parehas ni Luis Manzano ba? Na kuan, di ba si Luis Manzano? Katong Issue to. ha? Issue to. Unsa to nga kuan? Ano siya kan endorser o kwa? Oh, Endorser endorser. to ba? Una na po ba? Endorser, nag-endorser siya ba? Project kuan. Something happened in the system. We did not receive subpoenas or anything alerting us na may such thing na na-arrest mo. Pero di na makakuan si Luis. Sikat ng god nga kuan. Parang nasusubaybayan ako sa mga live. Nagdahag kapit ba? Kasi easiest nga to find. I'm not hiding this. I'm not into anything. So nagla-livestream ako. Guys, dito ako sa BBC. Guys, dito ako. Sinusubaybayan na ako. Kita ka niya sa ano. Hello, Atishi. Welcome back, Atishi. Welcome back sa live, Atishi. Isa di ka makuha ng tolpo din, no? Di ka kakuha ng tolpo sa pili-pili sa day. Ha? Pili-pili yung tabangan. Ano ba? Loy kay itong dang mo comment galing nga kuan. Kanang ni adto daw sa studio niya. Kuan kanang Wala ginutin? niya. Hindi ka sikat nga kuan kanang wala mo viral ng kuan di ka tabangan ba. Dili mo viral yung problema? Oh, yung dili viral. Ha? Yung dili viral mong kuan di ka tabangan daw. Ano ba? Inon na ka sa staff daw nga kuan. Nga adto lang mo sa DSWD. Adto lang mo sa kuan. Nang mag-i-refer lang? Oh, So kung kuan gani, kung viral Kuan galing. kuan Kaporta kayo, sila. kanang Oh. gastuhag maayo, no? Kanang Kanang hatagad makaporta sila, maka-view sila ba? Kada ko i-views, no? Mm. Bali mag-ibawas nila, no? Kabasa ko itong may kuan last niya comment doon kayo. Gabi siya nilinya. Hantod alas 10 siya sa buntag na kuan. Nga, gingnan lang siya nga kuan.
Ito lang sa DSWC, hindi sa inyong lugar. Yata. Kang King Lux, ganun kas Kang King Lux. Kanting lang sa ganahan ko siyang kuan pero ambot din ko ganang sa style niya sa kuan. Ako ganahan ko sin style, kung ako lang sang kuan nga kuan, dagko kayo. Dagko Dili ko ganang sa style nga pagta umot lang kay murang ko makaluluoy kayong tao ko magid down sa kayo ba. Ang akong ganahan gid noon, ganahan ko mutabang si Japper. Ganahan ko kay mutabang siya pero bugal kuan gyapon kanang pakatawag gyud niya ba. Pero itong naigitabangan niya nga kuan, katong putol nga paa. Ang gingnan niya nga cha kuan ganun. Ay, paputol na ito ng usasad. Tara kan. Kanang sagol pakatawa ba kanang dili mo makaluluoy kayong tao ba. Kanang dili kay ubos tanawon ba? Ang uban mo sa tabang ka ng murag lahi sa bilagod kanang kuan kanang ug makuan na kanang makita na sa imo sa social media murag luoy kita lang murag ubos na kayang pagka kuan ba pagkatao niya ba? Masaya ako na kuan sa uban. Okay, sa Jack si dagkong kuan. Dili mo ganahan ng kanang kuan gud kanang murag makaluluoy gyud kayo imong kuanon ba? Para makakuan na kag views ba? Kanta ka ng uban? Pang-views lang? Oo, pang-views ka ng muhilak na, halos muhilak na ng galing ng kuan galing, di ba? Pang-views lang nila ba? Oh. Ayaw ka makakanon, yuro? Busog na? Ikaw, ganun wala. Wala. Puno na akong kiyang gid. Bagan bro kay kay. Natay puwa nga ko da unsa na? Si Sir? Ka. Wow. Tang di kay bugnaw mo sad. Di na ako kaya. Bugnaw na diha. I-live ba? Talaga na. Kuha Ayaw, mo. yan na bakita kay. Ay, ganun dani ni bakla ka diha eh. Asa? Kanya. Dani sa ganyan. Datong ba? Duha to ka taong nihatag. Duha. Ini na to kay. Ini na to tong live.